Tulo ka mga empleyado sa usa ka poultry farm sa Alubihid, Misamis Oriental ang patay human matud pa na-suffocate sa sulod sa septic tank sa maong poultry farm. Mga biktima igo lang unta magkuha og gamit panglimpyo nga nahulog sa maong septic tank. Ani ang report. Patay na dihang nadala sa ospital ang tulo ka mga trabahador sa usa ka poultry farm sa barangay Sampatulog, Alubihid, Misamis Oriental niadtong adlong Martes. Ang mga biktima na-suffocate matud pa sa toxic gas nga anaa sulod sa septic tank sa maong poultry farm. Naila ang mga biktima nga mao ang lalaking manager sa poultry farm. Laing lalaki og 16 anyos nga anak niini. Sa investigasyon sa Alubihid Police, nang limpyo ang tulo ka mga biktima sa maong poultry farm. Tungod adunay mga bagong piso nga nakatakdang moabot. Lakip ang septic tank sa ginalimpyuhan sa mga biktima. Kaning si Bobby nga payagon nga manager, nahulog ko na yung cars dito sa manhole katong pasulod sa septic tank. So wala niya gikuha kay taas pa man ang level sa waste. Pag-abot dito sa ubos, nakuyapan siya, murag nawalan siya panimutban, hapa siya dito sa pavement. Nakitaan kuno sa usa ka lalaking empleyado ang biktima nga nahagba sulod sa maong septic tank. Busa dali kining nanawag og tabang sa iyang mga kauban nga anaa sa pikas building. Sa way pagdor ko, kani si Nilo Buntag, gidiritsog naog dito sa manhole, iyang gitabang si Bobby Payagon. Iya pa kunong gi-percent, or iyang gi-mouth-to-mouth ba, sa kadugayan, nakuyapan po siya gapin. Pagkakita sa bata, nga iyang papa, naapil nagkakuyapin, ginaog po sila ng bata. Katong 16 years old, so ginaog, tulo na sila dito. Daling gibungkag sa mga nahabiling trabahador ang parte sa maong septic tank aron mapagawas ang tulo ka mga biktima. Nadala pa sila sa OWA Hospital sa Alubihid apan gideklarang patay na sa mga doktor. Migula sa death certificate sa mga biktima na ang hinungdan sa ilang kamatayon tungod sa gas leak exposure. Gisuwayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao ug kuha ang kabahin sa mga banay sa namatay nga mga biktima ug ang pamunuan sa poultry farm. Sa karon, gahulat na lang ang PNP sa Alubihid kung mupasaka og kaso ang kabanay sa mga namatay. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.